Mayong gabi sa tanan. Karong adlaw ang tibuok simbahan nagsaulog nining solemnidad sa pangilin sa tanang mga santos. Usa ka espesyal nga adlaw diin atong gipahinungdan ang tanang mga santos sa langit. Kinsa man ni sila adunay tulo ka kategories nga gitawag nga mga santos. First is sila kadto mga santos nga universally known, ituuhan, gihigugma sa tanan. Sila kadto mga santos nga atong gihimo nga patron. Sila kadto mga santos nga ato ang gidebosyonan. Sila kadto mga santos nga atong gipangbutang na dinhing dapita, na kilid-kilid. Sila kadto mga santos nga naay mga pictures diha sa tuang panimalay. Sila kadto mga santos nga naa sa tuang mga nominahan. Sila kadto mga santos nga naghimong patron sa parokya, kapilya o mga kapunungan. They are universally known kanang gideclare sa simbahan canonically nga mga santos. However, there are saints also na kaning gitawag nato particularly known within the region and specific community. Kato universally known, declare sa simbahan, na apoy mga santos who are particularly known within a community. O sila katong mga santos, mag-iisip nato nga mga tao nga nagpuyo sa kabalaan. Sila katong mga santos na nakita nato na nagsaksi sila sa tinuod nga kinabuhi isip tinun-an ni Kristo. Dagan na, it could be you, it could be, ay lang kong apil kay di ko santos yun, kamuragyoy santos, buutan. Sila katong mga tao nga naningkamot nga kana bang magpuyo diya sa kabalaan. Ang pagkabalaan mga igsuon dili lang ng kanabitang huli kalantaon, wala na sa panagway ang pagkabalaan sa tao. Isang paghugaw kag naong kanang dili pleasing imong naong, wala na sa dagway ang pagkabalaan na nas pagpaningkamot nimo. Sa tinay sa imong kabubuton aron matuman nimo ang kabubuton sa Ginoo. Mao nay makapabalaan sa tao. Unsa man ang limpyo kag nawong, hugaw po kay kag batasan. Unsa man ang puti kay kag pamanit, hamis kay kag pamanit, purngilad po kag batasan. Wala sa dagway sa tao, mao'y makapasantos kaniya na adya sa iyang mga binuhatan. So there are saints particularly known within a specific community or a region. However, there are saints who are totally unknown to the world but fully known to God. Totally unknown. Wala na hibalaan, wala na ilahan sa kalibutan, pero ang Ginoo ray nasayod nga sila, mga santos. Sila kadtong mga tao nga nahimong tinuod nga saksi sa ebanghelyo, nagtuman ug nagpuyo niini. Sila kadtong mga santos nga naningkamot sa pagtuman sa mga sugo sa Ginoo o pagpuyo niini. Pagpuyo niini. Sila kadtong mga santos nga nakatagamtam na sa kahimayaan didto sa gingharian sa langit. Totally unknown to the world, but fully known to God. Ang Ginoo ray nasayod na sila, mga santos na. Manang mga igsuon, ato nang undangan bitaw ng atong gihimo di sa Facebook nga magrita sa ato ang mga minatay nga mga kaparyentihan o mga higala. Happy birthday Papa in heaven, happy birthday Mama in heaven, happy birthday Uncle in heaven, happy birthday Auntie in heaven, happy birthday Besh in heaven. Sure ka nga nahilangit na. Giingon ana ra nimo pag isi-isi ng pag-declare nga imo lang i-greet sa Facebook. Happy birthday in heaven, tuwa na nas langit. Dili ingon ana kasayon ang pagsulod sa gingharian sa langit. Dili kita ang mo declare na nahilangit na sila.
It is God Himself nga mo declare. Munang, there are saints who are totally unknown but fully known ngadto sa Ginoo. Because it is God Himself, no, maoy maghimaya sa ato ang mga makasasala nga lawas. It is not impossible nga bisag makasasala ta, dili ta makasulod sa langit, nag-agad ra gyud na sa kaluoy o pasaylos Ginoo sa mga tao nga wala pa nahilangit. It is God alone na mao'y makadeclare. Because there are saints totally unknown sa kalibutan, but God, ang Ginoo, mao'y nasayod. Nga sila, mga santos, nga iyan ang gipasaylo, iyan ang gihinluan, iyan ang gipasaka, ngadto sa gingharian sa langit. Mo nang ayo sa mong greet bitawan ng happy birthday Mama in Heaven. Kana inyong i-greet sa Facebook, may pay ato nang giampo. Kay ang mga patay dili na sila makaampo sa ilang kaugalingon, kitang mga buhi nga nahibilin nining kalibutan na maoy makapaampo kanila. Mo nang ang kaluwasan sa tao nagaagad po na sa mga pag-ampo na nahibilin dinhi sa kalibutan. Sila kadtong mga santos nga naningkamot sa pagpuyo sa hagit sa ebanghelyo. Og dili ra ba sayo ning hagit sa ebanghelyo nato karong adlaw? No? Bulahan ang miila nga sila kabo sa mga butang espirituhanon. Asa may nakapabulahan anang pobre nga mas bulahan man gyud tong mga dagag kwarta. No? Bulahan man gyud ang dato. Bitaw, no, kung kita pasultion, asa may nakapabulahan anang pobre, nagpuro man kapag antos, mas lami ra gyud tong daghan kag kwarta og dato. Pero ningon ang ato ebanghelyo, bulahan kadtong mga kabos sa mga butang nga espirituhanon. Dili man kinahanglan nga magpakapobre ta aron mahimo tang bulahan. Bisan diha sa tong pagkaadunahan, we could be still kanang poor in spirit, kana bang dili nimo tugtan nga ang imong salapi, ang imong bahandi mao'y makapahilayo nimo ngadto sa Ginoo. Pwede man gihapon nang dato ka nga magpuyo ka diha sa pagkabalaan. Ya, dili ka madominahan sa imong kwarta, na ikaw ang ni-control sa imong kwarta, dili ang kwarta mo imong control nimo. So they are those mo nang ingon sa ebanghelyo, no, mga tao nga bulahan sa pagkakabos sa spirito. Bulahan ang nagsubo kay lipayon sila sa Dios. Unsa may nakapabulahan anang masub-anon ta? Unsa may nakapabulahan anang kanunay tang gaantos? Nga ang bulahan nato katumang kanunay nga gakatawa, malipayon. Pero ang gipasabot sa atong ebanghelyo, kana bang nagsubo ka, nanihimo kag mga sakripisyo aron makatabang ka sa kabulahanan usab sa ubang mga tao. Nakabalo ka nga mo deny pod sa imong kaugalingon ba nga kalipay nga bisag dako kayong sakripisyo para nimo. Pero imong gihimo para makatabang ka ngadto sa mga tao. In that way, bulahan ka sa mata sa Ginoo. Bulahan ang nagtinguha sa pagtuman sa kabubot-on sa Dios kay tagbawon niya sila. Bisud ra ba ning matuman ta sa kabubot-on sa Ginoo? Katulang kaon ko kanang nag-drive ko diri sa rotunda nga Jollibee. Kabayad kog 800 kay ako ang balonon atog sinuya kay namo koy mga gagmay nga mga kinugos dadto na akong pagtagaan og pasalubong inig mo adto ko dadto. Dayon ay tigulang didto nga namaligya og burgers kanang namaligya og puto cheese. Ubi man to yung puto ko kulba po kanay imo manggi kupitin sa aning Jollibee, kulba kag fighting spirit kay Jollibee at bangan niya sa iyong puto cheese. Ang tigulang naningkamot siya nga maka-income, makakwarta. In that way, ako natandog ko sa gihimo sa tigulang tungod kay sa katigulang na niya naningkamot gihapon sa nga maka-income. Now, when in fact, pahulay na unta siya ang mga anak o mga apo ng tayo mabuhi niya. Pero,
gihapon sa nakikupitin sa Jollibee kilid-kilid para mahalinan. Ako nga nipalit kog 800 na burger o chicken. Saro di ko makapalit sa iyang ibaligya. Nakabalo ko, mas nanginahanglan siya anang halina para sa iyang panginahanglan sa iyang pagkatigulang. Sa kong kabubuton, dili nang ko mapalit adto. Kay, kana bang makuhaan ko, sakto na kumupalit ko sa iya, dili man na po na ko kaunon. Taas naman po kong sugar, tamis man na yung ibaligya. Pero kabalumang ko, na kumupalit ko, makatabang niya ang ako ang kwarta nga ipalit. Dili lalim magtuman sa kabubuton sa Ginoo, kay nakay kinanglan isakripisyo sa imong kaugalingon. Daghan pa kini mga igsuon. Daghan pa kini nga mga gisugo sa ebanghelyo kanato. Muning mga santos nga naningkamot nga modinay sa ilang kaugalingon aron lamang matuman ang kabubuton diha sa ilang kinabuhi. Na ang pangutana karon nganong ato mang sa ulugan og pista ang tanang mga santos para asa man ni nato. Dunay duha ka butang ako na pamalandungan nga kung itubag niini. Una, ang pagsaulog nato sa kapistahan sa tanang mga santos naghatag kanato nining reminder. Ikaduha, naghatag kini kanato og paglaom. Una tas pahinumdom o reminder. Sumala ni Saint Augustine, there is no other way to heaven than becoming a saint. Walilain nga pamaagi aron mahilangit ta. Mao ang pagpuyo sa usa ka santos nga kinabuhi. Walay laing makapahilangit nato mao ang pagpuyo sa kinabuhi sa mga santos. Kung gusto kang mahilangit, kanang puya ang kinabuhi sa pagkabalaan. Kay walay salbahis na nahilangit. Walay tao nga mao og batasan na nahilangit. Ang mga tao na nahilangit sila kadtong mga tao nagpuyo diha sa kabalaan o pagkamaayo. Ano niingon si St. Augustine, if you want to be in heaven, then live a life like a saint. Ikaduha, ang pagsaulog nato sa kapistahan sa mga santos, naghatag ka nato nining paglaom. Paglaom, nga kung sila nagisaulugan nato karon sa kapistahan, mahimayaon nang nagpuyo sa kinabuhi dito sa langit, then therefore, kita na naa sa kalibutan, maningkamot ta. Bisan tuod, wala man tayo laing padulngan, mga matay man gyud ta, wala may exempted anang kamatayon, kalag-kalag ugma, maghandom na budta sa mga adlaw sa mga kalag, manang ugma pa ta magbiko og magsuman. Kay karon All Saints Day pa man, ugma pa man kalag-kalag. Pero bisan tuod ang tao mamatay, there is a hope for him, a resurrectional possibility. Kung kita na po'y mamatay, then therefore, adto na po'y paglaom kanato. Nga kita usab, makatagamtam sa kahimayaan, sa kinabuhi nga gipuy-an na sa mga santos didto sa langit. Saan man nato ni pagkabot, si San Pablo miingon, be imitators of me as I am of Christ. Sundan ninyo ang pagpuyo nako sa ko ang kinabuhi sama nga ako nagpuyo usab nagsunod sa pagpuyo sa kinabuhi nga gipuy-an sa atong Ginoo. Another way aron makatagamtam ta sa kasanto sa kinabuhi dito sa langit o ang pagpuyo nato sa kinabuhi nga gipuy-an sa mga santos. Be imitators of saints and be imitators of Christ. Aron kun kita man gani mga matay pohon, then there is hope alang kanato. Dili ang kamatayon mao katapusan sa atong kinabuhi, kundi ang kamatayon mao bagong sinugdanan sa kahimayaan sa kinabuhi. Munang puya ang kinabuhi sa usa ka santos, puya ang kinabuhi nga daghan na pong mahinumdom nimo. Sama sa ngayon ganina, ang mga patay,
dili na sila makaampo sa ilahang kaugalingong tungod kay na naman sila sa estado, hukman sila sa Ginoo, ang atong mga pag-ampo mo'y makatabang kanila. Munang, dili unta ta mohikaw sa itong mga pag-ampo alang sa mga igsuon nato nga nangamatay. And at the same time, lastly, puy-a ang kinabuhi na kung ikaw na po'y mamatay pohon, daghan na pod ang muampo. Daghan ra pod ang muampo nimo. Daghan na pong musulat sa imong ngalan, aron ihalad ka diha sa paghandom sa imong ngalan sa mga nangamatay. Manang unta, mahinumduman unta ta sa mga tao nga nahibilin, pinagi sila mga pag-ampo. Dili unta ta mahinumduman sa mga tao nga nahibilin aning kalibutan na tungod sa kangilad sa itong mga batasan nga itong gipanghimo. Live a life worth remembering, worth praying ngadto sa mga tao. Palihog manindog